Ang iglesia sa Diyos nga buhi, nanalikay sa kadaghan. Iabot ang kalaugan, hanggang sa kaliwasan. Bisan bagyo di makalupag sa iglesia sa Diyos mabuhi. Kay si Jesus ang magtutupod sa ibabaw sa batong bantilis. Mayong buntag sa tanan. Happy Sabat. Meaning kabuntagon dagot tagkalipes tong nga Dios. Tungod kay siya ang Dios nga tong galagaran nga anaa gyud nagaban sa atong mga buluhaton, anaa nagaban sa tanan nato nga mga panginabuhi, sa atong panginabuhi sa matag usa, anaa siya naga-bless sa atong matag usa nga gipanghimo, no, labi na sa atong panimalay. Dito o digsoon o ang matag usa maraog wa gyud ingon nga kanang panginabuhian tungod kay ato na sinati kining kalisod karon apan nasayod ta nga ang Dios panalangin gyud sa kanato. Iya kita gibanan ug wala kita niya kasagdi. Ug aniya kita sa gyapon na kay usa sa tuyo nga makahimo ta og mga pagdaig ug labi na sa pagtuon sa iyang mga pulong. So ang ato ang tema karon ato ang key verse makita sa Ecclesiastes 12 versikulo 13. Ang katungdanan sa tao. Mars. Unsa ang tibuok katungdanan sa tao? So din ito makita igsoon nga mo ni ang ato makita kung unsa ang tibuok katungdanan sa tao. So sumala sa Ecclesiastes 12 versikulo 13 nagaingon diri igsoon, kini mao ang katapusan butang, ang tanan nadungog na. Kadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. So unsa day igsoon ang katungdanan sa tao? Mao ang pagtuman sa iyang sugo. Una giingon diri igsoon nga kadluki ang Dios. Oh. Kadluki ang Dios, unya bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. So kita nga iya makanakan kinahanglan gyud nga mutuman ta sa sugo sa Dios. Mutuman ta sa kabuton sa Dios nga iyang ipahimo kanato. Labi na ning pagbantay sa iyang mga sugo. Muna siya ayang gibilin siyang katawhan nga ato na siyang kumanon tungod kay ang Dios nagalantaw sa iyang mga katawhan kun nagatuman ba sa iyang kaubuton. So gingon direksyon nakadlok ang Dios unsa nga bahin ng madlok ta? Madlok ta sa pagbuhat dili oyon siyang kabuton, madlok ta igsoon sa pagbuhat nga kanang dili minatarong nga mga buluhaton. Oh? Unya pinaagi sa ato ang pagtamod sa tumbig nga Dios, ato siyang simbahon sa tuwang kinabuhi. So muna siya nga ang tibuok katungdanan sa tao mao ang pagbantay sa nga sugo tungod kay mo kini ang tibuok katungdanan sa tao. Kita, no? Kita nga katawhan sa Dios muna ato ang katungdanan. Unya giingon igsoon sa 1 Timoteo 6:14. Unsay giingon sa 1 Timoteo 6 versikulo 14. Nga bantayan mo ang sugo sa walay buling, sa walay ikasaway, hangtod sa pagpadayag. Ang pagpadayag. Dili kay gahapon, dili kay ugma. Na. So mo nag-ingon igsoon sa 1 Timoteo 6:14. Oh. Nga ato bantayan ang iyang mga sugo nga walay buling. Anaray. Nga walay buling o walay ikasaway hangtod sa iyang pagpadayag. So muna siya nga kita igsoon mutuman kita kung unsa ang mga sugo sa Dios sa iyang mga katawhan. Dili lang kay mutuman ta igsoon tungod kay nadlok ta niya, kundi ato na siyang buluhaton nga mutuman ta sa iyang mga sugay muna iyang gibilin, no?
Muna yang gihatag siya makanakan nga mutuman ta sa iyang kabuton. 1 Timoteo 6:14, bantay ang sugo nga walay buling, nga walay ikasaway hangtod sa iyang pagpadayag. Unsay madawat sa tao kung siya nagabantay sa kabalauran sa Dios. Unsa atong madawat igsoon? No? Sumala pa sa Deuteronomy 6:2, pagalagwayan niya ang atong kinabuhi. No, nindot kay igsoon, no? Pagalagwayan niya ang atong silkon, kita mutuman sa iyahang mga sugo. Unsay gibutang dia sa Exodo na atong gidabasa matag Sabado? Kana sa napulo ka sugo. Kung mutahod ka sa imong ginikanan, sa imong inahan, amahan, unsay iyang sadison, pagalugwayan niya ang iyang kinabuhi nga gihatag kaninyo. Panalanginan ta, no? Panalanginan sa Dios. Kung magatuman ta sa pagbantay sa iyang mga sugo. Unsa bigingon sa Deuteronomy 10:13? Unsay giingon sa Deuteronomy? Dinhi ato makita igsoon sa Deuteronomy, kapitulo 10, versikulo 13. So unsa may giingon igsoon sa Deuteronomy, no? Para sa unsa kining sugo nga ato magbantay igsoon, para makaunsa may kini sa tuwa. Sumala pa sa Deuteronomy 10:13, ang pagbantay sa mga sugo ni Jehova og sa iyang kabalauran nga akong ginasugo kanimo nining adlaw alang sa imong kayuhan. Unsa igsoon? Alang sa atong kayuhan. Aniya karon iya ni Jehova ang imong aniya karon iya ni Jehova nga Dios ang langit ug ang langit sa kalangitan, no? Ang yuta uban ang tanan nga naa kaniya. Naa kaniya ang tanan. Sumana siya iya ang langit ug ang yuta, no? Siya ang tag-iya sa tanan. Siya tag-istong kinabuhi. Muna siya nga mutuman gyud ta sa kabuton sa Dios, mutuman ta sa sugod sa Dios meron kay siya ang tag-iya sa tanan. Unya, kung kini ato nang ginahimig soon, no? Makabaton ta sa mga panalangin nga gihatag sa Dios sa atong sa kinabuhi, no? Kining pagbantay soon para ni sa atuang kayuhan. Gingon sa 13, Deuteronomy 13:4. Unsay giingon igsoon sa Deuteronomy 3, versikulo 4. Magalakaw kamo, sunod kang Jehova nga inyong Dios. Unsay giingon? Maglakaw ta, no? Sunod kang Jehova, kay siya mo ang atong Dios. Muna giingon diri sa Deuteronomy 3:4, og kaniya mangadlo kamo, og magabantay sa iyang mga sugo, og magasugot sa iyang tingog, og kamo magalagad kaniya, og managiusa ngadto kaniya. So muna siya nga kung kita nagatuman, no, sa mga sugo sa Dios, muna giingon nga kita nakigiusa ta sa tuang buhi nga Dios. Ingon nga kita iya mga binuhat. Unsa pa igsoon? Muna giingon sa balang suran, kung kita nagapalingog, no, sa sugo sa Dios, sa pagbantay sa mga sugo sa Dios, unsa nagiingon sa Proverbio 28:9? Kung kita igsoon wala manumbaling, kung kita nagapalingog lang, sa sugo sa Dios. Unsa may giingon sa Proverbio 28, versikulo 9, nagaingon diri. Kadto nagapalingog-lingog sa iyang igdulungog gikan sa papamati sa kasuguan. Bisan ang iyang pag-ampo mao'y usa ka dalumtanan. Muna igsoon ang mga munay madawatan, no, sa tao nga nagpalingog-lingog sa mga sugo sa Dios. Bisan ang iyang pag-ampo usa ka dalumtanan. Katong wala manumbaling. Katong wala manumbaling sa sugo sa Dios. Bisan ang iyang pag-ampo usa ka dalumtanan. Unsa pa gingon ni Juan? Juan, atong masahon sa Juan. Juan City. Unsa pa gingon ison sa Juan City 49? Nagaingon diri. Apan kining panon sa katawhan nga dili mahibalo
sa kasuguan mga tinunglo. Oh. So muna siya nga katong wala manumbaling sa kasuguan, no? Tinunglo siya. Nagpalingog-lingog siya. Yung nag-iingon ni Haring Solomon, nga bisan ang iyang pag-ampo usa ka dalumtanan kung wala ta manumbaling sa kasuguan sa Dios. So kining kasuguan sa Dios mo ang pinaka-importante nga ato ni sa ilang taon nga naman. Kay giingon dai sa Roma, ang iyang sugo matarong maayo ug balaan. Oh. So man siya ang iyang sugo igsoon, no? Ang iyang sugo matarong maayo ug balaan. Ato nang basahon igsoon. Oh. Roma City 12. Unsa giyon sa Roma City 12, busa ang kasuguan balaan man. Og ang sugo balaan og matarong og maayo. So mo giingon sa balaan kasulatan nga ang iyang sugo, no, balaan, matarong og maayo. So mo na siya nga makahatag yun ni kaayuhan sa tao, no? Ang kasuguan sa Dios makatag ni kaayuhan sa tao. Makahatag og kanang makatudlo sa tao sa pagka magpuyo nga pagkabuutan, no? Ano man kay nagatudlo ni siya sa mga butang nga mga matarong, nga butang nga ang itong buhaton. Oh, parte sa tong kagalingon ni Soon, sa tong pagkinabuhi. Ko nahiuyon ba ngadto kaniya. So kabalo tay Soon sa pagbuhat kun sa angayan buhaton, kun sabi angay dili angay buhaton. Atong malantaw nga sa itong kagalingon nga makalantaw nga kung makamatikod tayo Soon nga sayop tungod kay ang iyang sugo nagtudlo kanato, no? Nagtudlo kanato sa mga butang nga angay natong buhaton. So muna siya nga kasuguan sa Dios, muna siya ang lamparahan, no? Muna suga sa atong mga mata. Oh. Muna gingon siya nga lamparahan sa atong mga tiil aron dili ta mapangdol. So muna siya nga ang kasuguan sa Dios, muna siya ang lamdag, no? Sa katawan sa Dios, lamdag sa pagkamatarong. Muna siya ang kasuguan sa Dios. Unsa gingon sa Salmo 109? Unsa gingon ni Salmista David? Salmo. Salmo 109, versikulo 7. Muna siya ang katalagman sa tao nga wala gyud manumbaling sa sugo sa Dios. Sa diha nga siya pagahukman ha, ihulog siya nga sadaan og himua nga ang iyang pagampo mahimong sala. Oh. Ngano man isisuon nga nitabo man tungod kay wala siya nagbantay sa sugo sa Dios. Wala sa manumbaling sa kasuguan sa Dios. Muna nga nagpasulik soon nga ang Ginoo dili gyud mulaban, no? Dili mulaban sa mga tawo nga wala nagatuman sa iyang kaubuton. Apan kung kita igsoon nagtuman sa kaubuton sa Dios, ihatang panalipdan, no? Ihatang bantayan, ihatang ipalayo sa tanang mga kadaotan. No. Muna siya. Unya, unsa pa giyon sa Bugna 14? Bugna 14 bersikulo 12 ug 13. Bugna 14. Oh. So muna yung iso nang ingon sa Bugna 14, no? Bugna 14 bersikulo 12 ug 13. Nagaingon diri son, aniya ang pagpailob sa mga balaan. Sila nga nagabantay sa mga sugo sa Dios og sa kang Hesus nga pagtuo. Oh. Og nadungog ko ang usa ka tingog gikan sa langit nga nagaingon, isulat mo. No? Isulat mo mga bulahan ang mga nangamatay nga sukad karon. Mga matay diha sa Ginoo. Oo, nagaingon ang Espiritu aron managpahulay sila gikan sa ilang mga buhat kay ang ilang mga buhat naganunot uban kanila. Oh. So giingon diri sa Bugna, no? Nga bitawag og bulahan. Oh. Bulahan ang mga nangamatay nga sukad karon nangamatay diha sa Ginoo. Oo, nagaingon ang Espiritu aron managpahulay sila gikan sa ilang mga buhat kay ang ilang mga buhat naganunot uban kanila. So bulahan igsoon, no? Bulahan ang nagalantaw, no? Ang nagalantaw sa mga sugo sa mapailubon gayud. Ang nagatuman, susama ni nga bulwaton.
nga sa batang adlay population ato siyang gisimba ngano man. Ngano may ison nga mosimba ta sa adlay population kay munay sugo niya, no? Sa diya ang gihimo sa Dios ang kalibutan, no, ang amahan. Unsa ang gihimo igsoon? Sa diyang nahuman niya paghimong kalibutan sa isa ka pito ka adlaw unsa ang gihimo? Nagpahulay siya. Nagbalaan o nagpanalangin sa ikapitong adlaw. Oh, mismo ang Dios, no, nagbalaan sa adlaw nga ipapahulay. Tungod kay nahuman niya ang iyang tanang mga buhat nung mipahulay siya. Unsa ang gihimo igsoon sa ipapahulay? Nagpanalangin, nagbalaan. So nining adlaw nga ipapahulay, kung kini ato nang ginahimo sa kanunay, ang Dios magpanalangin sa tuwang kinabuhi, dili gid ta niya pasagdan. Iyatang tagaan sa ato ang gikinahanglanon sa atong kinabuhi, labi na sa pagkaon sa matag adlaw. Muna sa tanan nga atong pagkabuhat ison ato sa pasalamatan tungod kay anaa siya, no, nagalantaw sa tanan niya mga kanakan. Tanan nga mga Church of God, tanan nga nagatuo sa iyang ngalan o nagadawat sa iyang ngalan, no? Magapanalangin ang Dios. Dili ta niya pasagdan. Unsay tambag sa atong taliwala? No? Unsay tambag inson? Unsa may giingon sa balang suda sa Lucas 13, no? Lucas 13 bersikulo 24. Lucas 13 bersikulo 24. Unsa may giingon rigson? Panlimbasog kamo. Oh? Muna giingon igsoon. Lucas 13:24. Panlimbasog kamo sa pagsulod sa pultahan nga masigpit. Unsa kay igsoon? Manimbasog ta, no? Sa pagsulod sa dalan nga masigpit ngano man. Kay nagaingon ang kaninyo nga dagan ang nagapaninguha sa pagsulod ug dili makahimo. Daghan ang nanangkamot nga makasulod. Apan dili makahimo mo man igsoon. Tungod kay sigpit nga dalan. Ulo nga sigpit igsoon lisod, no? Lisod ni sa dalan nga sigpit ngano man. Tungod kay daghan kayo diha ang gidili sa Dios. Daghan ang ipabot sa Dios nga nahiuyon sa yaha. Sama ang pagkaon, no? Dili ka magkaon sa mga gidili sa Dios. Unsa man siya mga gidili sa Dios nga dili ipakaon si mua. Sama sa baboy, sama sa walay himbis. So muna siya nga lisod talikdan sa uban, no? Muna gingon nga sigpit nga dalan panlibasog sa kamo, no? Panglibasog kamo sa pagsulod sa dalan nga sigpit. So muna sa ison nga kini atong iglesia sigpit kayo ni, no? Kaya sa dimingon kay ison nga doon kay walihan, nga mingon ka nga maghari sa yuta, ang ubang tao ison mutalikod na din na sila nga naman kay gusto sila nga matug langit. No? Gusto sila lantaw sa langit. Apan ang langit ison, kung atong basa sa Biblia, ang langit puloy-an sa Dios, puloy-anan sa Dios. So muna siya nga kita kung makadaog ta, unsa giingon sa balang sulatan, managhari kita uban kaniya sulod sa kalibog ka tuig. Muna siya nga manimbasog ta sa pagsulod sa gangaan nga sigpit. Amen. Sigpit nga dalan paingon sa dag-anan, dili itong luag nga dalan. Muna siya nga gingon sa Biblia ison nga panlimbasog kamo sa pagsulod, no, sa dalan nga masigpit. Unsa gingon sa Hebrehanon? Hebrehanon 12:1. Hebrehanon 12:1 nagaingon diri son, busa sanglit kita ginalibutan sa usa ka labihan kadako nga panganod sa mga saksi. Isalikway ta ang tanan nga kabug-at ug ang sala nga sa dakong kasayo nagasipit kanato og pagadalaganon ta nga mapailubod ang lumba nga gitanyag sa atong atubangan. So muna sa ison, aron ta makadaog sa lumba kun dunay mga kabug-at nga to ang ginasipit-sipitan kun unsa may mga kanang angay na to nga kanang magkoreksyon na ato ang kinabuhi, no? Kung unsa na siya nga naa kanimo ato na sing isalikway. Aron gaan, no? Magaan ang atong kinabuhi, mugaan ang atong pagpangalagad nga walay babag, no? Walay babag sa atong pagsimba ngadto kaniya. Walay babag sa atong pagpangalagad ngadto kaniya. Giingon sa Balang Sulatan nga isalikway, no? Kanang kabug-at nga anaa kanato, no? Kung naa pa man. Unya pagadalaganon ta nga mapailubon ang lumba nga gitanyag sa atong taliwala, sa atong atubangan. Wala nga pailog, no? Kay kini usa ni kalumba igsuon. Kung makapailog ta sa lumba nining kalibutan, makaabot gyud ta sa finishing line ug makadaog ta.
Bisan og hiner ta igsoon basta kada kapadayon ta. At gyud maangkon ang kadaugan. Oh. Sama sa maraton, sa lumba, sa dagan, kung bisan og dili siya kauna, pero naningkamot siya sa pagdagan, makaabot siya sa finishing line, daog yapon siya. Ngano man, nakaabot siya sa finishing line. Unya igsoon, kung doon natin kabugat, ano sa isalikoy, aron gaan ang ato ang pagdagan. Paingon igsoon sa daganan. So muna siya, nagitagaan ta sa Dios o mga mamayong butang, nga atong pagkalantawon, kung unsa ang angay natong buhaton, aron ang atong kinabuhi, adunay kasiguruhan. Adunay kasiguruhan ang atong kinabuhi. So, ngano may igsoon, nga maningkamot ta, no? Nganong maningkamot igsoon, aron ang atong kalag, dili malaglag. So, manigingon sa Bugna 2:11, dili maunsa sa kaduhang kamatayon at masahon. Bugna 2. No? Bugna 2 bersikulo 11. Nagaingon ang balang kasulatan. Ang may igdulungog magpatalingog sa ginaingon sa espiritu sa iglesia ang makadaog dili maunsa sa kaduhang kamatayon. So muna siya nga ngano man gyud nga mutabod ta sa suga sa Dios tungod kay dunay siya saad. Iyang giingon sa balang kasulatan nga ang makadaog dili maunsa sa ikaduha nga dut kay suon, no? Ang gisaysay, no? Sa balaan ko sulatan. Sa Bugna 22. Na bersikulo 12. Oh. Sa Bugna 22, 12. Aniya karon, muani ako sa madali. O nga akong balos uban kanako sa pag sa tatatag sa sumala sa iyang buhat. Oh, dili siya maglangan, no? Sa madali. Unsa may yang ani balos. Oh. Gatag og balos uban kanako sa paghatag, no? Sa tatatag sa sumala buhat. Unsa ang mabirotay siyon? Oh. Taniya sa mga maayong butang unya kalaba sa ilang mga bisti nga tagas sa pagduol sa kawis kinabuhi o sa pagsulod sa mga gangaan sa syudad. Oh. Muna isuon nga bulahan, no, katong nagalaba kanunay siyang bisti aron muna ibot sa isuon nga ato ni siyang bag-on atong kinabuhi kanunay. Kun doon na bay naman sa ato na siyang laban libyuhan. Sa atong pagtuo isuon mo pud nga ato pud lanta aron mabag-o ta kanunay. Amen. Sa Dios walay bulitaman karon isuon kun dili hantod sa iyang pagpadayag. Padayon ta sa Juan 8:32 ang kamatuoran, no? Atong basahon Juan 8. Next. Juan 8:32 ang gayon. Og kamo, no? Makailas kamatuoran. Og ang kamatuoran magaluwas kaninyo. So kita igsoon sa ito unsan kamatuoran nga anaa kanato. Oh, sayo ta igsoon nga ang kamatuoran mo na makahatag kanato sa kasiguruhan. Nakahatag kanato kaluwasan sa tong kinabuhi. So kita mismo na sayod ta nga ang kamatuoran nga tong nakaptan karon, no? Muna siya ang kamatuoran nga nagdala kanato sa kasiguruhan sa tong kinabuhi. Ang kamatuoran mo na naghatag kanato kaluwasan. Unya, unsa pa igsoon? Salmo 119, 142 nagaingon diha, ang imong kasaguan mao ang kamatuoran. Unsa igsoon? Ang kasubuan niya mao ang kamatuoran. No, kanang kasubuan yatag sa Dios sa makatawan. Aron ato nang tumanon, sumuna siya nga nakahatag kadtong kasiguruan, no? Kanang iyahang kasubuan muna siya gingon sa Salmo. Salmo 119, 142, ang imong kasubuan mao ang kamatuoran. Unya igsoon, kinsa ang matawag hingpit? Sumala sa Salmo. Salmo 119. Kinsa man ito matawag og hingpit? Oh. Sumala sa Salmo 119. Bersikulo 1. Oh. Bulahan sila nga mga hingpit sa dalan nga naglakaw sa kasuguan ni Jehova. Oh, gitawag og bulahan igsoon. Oh, gitawag bulahan sila nga mga hingpit sa dalan nga nanalakaw sa kasuguan ni Jehova. So nagapalandong, no? Nagapamalandong sa mga sugo sa Dios. Muna atong baton kanunay nga magapalandong ta sa mga sugo sa Dios. Kay muna siya ang nakatag kanato igsoon og lamdag sa tuong kinabuhi.
Kinahanglan nga ato na siya ano na yung himuon ang pagbantay sa iya mga sugo. Muna siya lamdag, muna suga, no? Sa ato sa kasing-kasing. Unsa nga sugo ang bantayan sa tao? Oh. So muna siya igsuon, unsa nga sugo igsuon? Kay kada kuno to kada kuan ato nga atong mutay ng mga nga sugo. Sumala pa sa Deuteronomy 4:13. Nagaingon igsuon, bisan ang napulo ka sugo, no? Atong basahon. Deuteronomy 4 versikulo 13. Nagaingon direksyon. Og siya mipahayag kaninyo sa tugon nga iyang gisugo kaninyo sa pagtuman bisan ang napulo ka sugo. Unsa gali aton tumanon? Mao ang napulo ka sugo. Mo na giingon sa balaan kasulatan ngadto gyud tumanon ang napulo ka sugo. Unsa ang giingon ni Mikias? No? Mikias 6:8. Mo na giingon maglakaw ta uban sa imong Dios. Unsa man igsuon ang atong paglakaw uban sa tong Dios? Uban sa kanang maglakaw ta nga uban ta kaniya, unsa ni siya nga mga nga buluhaton? Maglakaw ta sa pagkamatarong, maglakaw ta sa pagkamapailobon, maglakaw ta sa kaputli, sa pagigugma, kalulot, no? Pagpailog. Muna siya kung kana anak kanato naglakaw ta uban sa atong Dios. Oh, managingon sa Mikias 6:8 nga maglakaw ta uban sa atong Dios. Maglakaw ta sa pagkamatarong. Muna ang gusto sa Dios nga iyang makita sa iyang magkatawhan nga maglakaw ta, no? Subay siyang kabuton. Unsa usab ang gisulti ni Juan? Niadto nagabuhat sa kabuton sa Dios. 1 Juan 2:17. Unsa may gingon ni Juan? 1 Juan 1 Juan Kapitulo 2 versikulo 17. Ang kalibutan nagaagi. Unsa gali igsoon? Ang kalibutan nagaagi og ang mga kailigon niini. Nagakaagi. Apan ang nagabuhat sa kabuton sa Dios nagapadayon sa walay katapusan. Amen. Muna sa igsoon nga ang nagabuhat, nagapadayon sa kabuton sa Dios nagabuhat. Sa kabuton sa Dios nagaingon sa igsoon nga nagapadayon sa walay katapusan. Muna siya. Ang tanan iso ni nga butang nga lumalabay ra ni, no? Ang tanan kanang imong kilidgon sa mga butang, kanang imong tong kaibugan lumalabay ra na siya kanang mga material ng mga butang ato makita lumalabay ra na siya. Apan kung kita nagabuhat sa kabuton sa Dios, magapadayon ta sa walay katapusan. So muna giingon sa balang kasulatan. 1 Juan 3. Unsa pagingon ni sa 1 Juan 3 versikulo 1, 2, 3 ug 4. Tanawan ninyo kung daw unsa nga gugmaha ang gihatag kanato samahan. Nga giingnan kita nga mga anak sa Dios. Og mao man gayud kita tungod niini. Wala makaila kanato ang kalibutan kay kini. Wala makaila kaniya. Mga hinigugma karon, mga anak kita sa Dios og wala pa ikapadayag kung maunsa kita. Hingbaluan nato nga kung ipadayag na siya, masama kita kaniya kay siya makita nato. Ingon nga maon siya. So muna sa iso na kung mapadayag na siya ato siya makita. Og ang tanan nga aduna niini nga paglaom diha kaniya nagaputli sa iyang kagalingon maingon nga siya putli. Muna siya iso na kita isab, no? Iyang mga anak kay gitawag ta iso mga anak ta sa Dios kinahanglan pud nga maglakaw ta nga putli. No? Magmaputli ta igsoon. Unsa gid gingon sa Matthew 5:8, bulahan ang putli o kasing-kasing kay sila makita sa Dios. So kinsa lang igsoon na makita sa Dios katong putli o kasing-kasing. Muna gingon sa balang sultan nga magmaputli kita kay putli ang Dios nga atong gilagaran. Magbalaan kita kay balaan ang Dios nga atong gilagaran. Amen. Muna isoon ang tanan nagabuhat sa sala, nagabuhat sa pagkamasupilon usab. Muna ang tanan, no? Kung ang tanan nagabuhat sa sala, gitawag siya masupilon. Kaya ang sala mao ang pagka masupilon. Aron igsoon nita matawag masupilon, kinahanglan nga mutuman sa sugo sa Dios. Magmatinumanon ta, no? Magmatinuman ta igsoon hantod sa iyang pagpadayag nga sa atong pagpangalagad, diingon igsoon nga walay buling.
walay ikasaway. Muna giingon sa bugna nga bulahan ang nagalabas silang mabisti kay magkatungod sila sa pagsulod sa ganghaan. May katungod sila sa pagsulod sa gingarian sa Dios. So kinalay so ng ato ang kinabuhi kun doon naman tayo mga kanang mga nabot ato nga mga mali, no? Unsa gali kon sa mali? Opposite sa mali. Tama. Ato itama. Oh. So unsa nga mali isa sa tuwang atong kagalingon ato nang itama. Amen. Atong itama mainsakto ang atong kinabuhi atubangan sa atong buhi nga Dios. Oh. Kita igsoon mismo may makakoreksyon sa atong kinabuhi tungod kita nagdala sa tuwang matag usa ka kinabuhi. Kita may mismo atong matudloan atong kinabuhi pinagi sa pulong sa Dios nga matudloan ta sa pagkoreksyon aron ang atong kinabuhi masiguro atubangan sa Dios. Kung kita igsoon mamatay ta ni kalibutan na basta kay iya ta sa Dios. Amen. Amen. Oh. Muna nga kinabuhi ta nga uyon sa kabuton sa Dios. Muna kanindot igsoon sa matag usa kay kung kita igsoon putli gingon sa 5:8 nga bulahan ang putli kasing kasi sila makita sa Dios. Kung dili tayo igsoon magputi, dili ta makita sa Dios. Oh. So unsay gingon sa Juan 5:3? Unsay igsoon? Juan 5:3 gingon diha nga kay mao kini ang gugma sa Dios nga pagabantayan nato ang iyang mga sugo ug ang iyang mga sugo dili mabugat. Oh. Muna iyang gugma, muna iyang gusto nga ipabuhat sa tuwa igsoon nga atong bantayan ang iyang mga sugo kay kining sugo nga iyang gihatag sa tanang katawan dili na siya bugat tumili gaan. Amen. Gaan na siya. So muna siya nga ang tibuok katungdanan sa tao mao ang pagtuman sa iyahang mga sugo. Unya kadlok iyang Dios o bantay ang iyang sugo kay muna siya ang tibuok gyud katungdanan sa tao. Mintras kita iso nagkinabuhi paglibutan na kinahanglan nga tuman ta. Tuman ta, no? Mo atong lantaw ni suon nga anaa ang Dios nagabant kanato, anaa siya nagabantay kanato. Aron ang Dios magatubag kanunay sa mga pag-ampo. Kinahanglan nga ato pugtumanon ang iyang mga sugo nga iyang gitanyag sa taliwala. Aron sa toyo igsoon nga ang Dios dili gyud magabiya sa iyang makatawan. Ug padayon ta sa atong bulaton gingon sa Blas Lutang igsoon sa Mateo 24:13 ang magapadayon hangtod sa katapusan mamaluwas. Kung kita isa makadaog din lumba nga gitan sa taliwala, no? Kung kita makadaog igsoon may katumod ta sa pagsulod sa gingarian sa Dios. Amen. Mo nagingon ni sa igsoon nga ablihan ko, no? Ablihan ko ang gangaan ug pasudla ang mga ug pasudla, no? Kaso nagatamod siya nga sugo. So nagingon sa Isaias 26 at tumasahon. Isaias. Ang mga tarong nasud makasulod. Mo muna siya. Isaias 26. Isaias 26 bersikulo 2. Buksin ninyo ang magangaan aron ang matarong nga nasod nga nagabaton sa pagtuo makasulod. So kinsa lang isuon na ang makasulod sa ganaan kato lamang nagbaton sa iyang pagtuo. So kita igsoon gimahal ta sa Dios. Muna siya nga ato gyud himuon igsoon ang gugba nga atong ipakita sa atong nga Dios nga nagtan-aw ta nagatuman ta siya mga sugo kay gingon sa langsutan kun nahigugma kamo kanako bantay ang akong mga sugo. Mo panigingon igsoon sa taong dato Ginoo. Unsa himuon ko aron ako maluwas? Unsa ingon ni Jesus? Kung buot kang mosulod sa kinabuhi, bantay ang akong mga sugo. So walay lain igsoon nga himuon kundi ang pagtuman lang ang pagbantay sa iyang mga sugo. Gimahal ta sa Dios, no? Gipili ta sa Dios. Muna magmatinumanon ta kay haduol na gyud ang Ginoo mobalik, no? Daghan na kayo mga ilahanan nga to nakita karon. Daghan na kayo mga ilahanan nga to nakita. No? Klase-klase na nga to masinati, no? Unsa tong adlaw tong ang bulan na imong pink ani pula Ay, oo katong. Itong sa basina na to. tatos tila nga dako kay bulan marag ni pink ang bulan marag pog ni pula. Usa na siya igsuon nga mga timailhan, no? Nga nagpakita na mga gipakita na sa Dios ang mga timailhan aron ang iyang katawan, no? Makasinati nga naay gyud Dios. Naglantaw sa iya mga anak. Muna nga gipakita sa Dios ang mga timailhan aron nga kitang tanan, no? Kita nga iyang mga anak makatuman ta sa iyang buluwaton. So hapit na, no? Hapit na ang Dios mobalik nga kinahanglan kita suon nga mga tinumanon ta, mutuman ta sa sugo sa Dios tungod kay duol na lang ang iyang pagbalik. O ginaot ko din kautuhon nga kitang tanan igsoon atong ibutang ang atong kinabuhi sa kasiguruhan
aron kita makaangkon Ginoo kana aysuon kanang kinabuhi nga dayon ngayon gitagana kaninyo kanako. So muna siya nga kinahanglan nga matuman ta no sa pagbaday siya masugo ug ato siya kadlukan nga dili ta kabuhat sa mga buhat nga dili angay na sumbuhaton aron di ta matawag og masukilon. So mutuman ta atong kita atong gugma sa Dios ngod kay ang iyahang sugo igsoon daan rin siya no dili kini bug-at. So magbatirmanon ta hangtod sa iyahang pagpadayag nga walay kasaway walay buling. So man atong giingon mo nagiingon igsoon sa 1 Timoteo 6:14 bantay ang sugo nga walay buling no ni ug walay kasaway. Asa tama ni son hangtod sa iyang pagpadayag. So matahom kayo nining ato ang nining nga pahulay ug ginaot ko nga mga pulo sa maturan ato nakuha ano sa tuluran kun unsa kay importante no ang sugo sa Dios sa iya mga katawhan. So kung kita nagapaday ni son gitawag tag bulahan. Kung kita nagahimo sa pagtuman no sa kabuton sa Dios gitawag tag bulahan gitawag ta og balaan. O ginaot ko nga kini mga butanga ato ni siyang isim ato bitaw sa kasing-kasing nga ang Dios nagatamod sa mga matarong tao nagauban o bitan niya biyaan hangtod sa iyang pagpadayag ug mayong udto natong tanan. Pagbalik sa Ginoo. Ano yung ting? Ayun, ang pagbalik sa Ginoo. Ang pagbalik sa Ginoo